Hoy! Wala na sa mga teacher. Matag na kuno. This is good. Good. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I'm Abdullah Muhammad. Good morning. Good morning, madam. Good morning. I'm looking for a good restaurant here. Where? Good restaurant ba? Yeah. Di ba sa Merkado ra? Where? Sentro. English, little. Market. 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 This town? Yan dare kay in English. Yan dare kay in English. Ngidolman? Yes. Indulman. What is the best food there? Best seller. Crispy King. Crispy. Speaking chicken. That's very expensive, I think. Ah, 52? 15 oh, 40, 52 with rice. Mang Inasal, there's a Mang Inasal here. Mapi, mapi, inasal. Oh, you know how to speak Arabic. Kaya pa. Ha? Because at 4 years in Saudi Arabia. Good. In Kingdom Saudi Arabia. Where? Riyadh? Pambato na All yun. right, that is good. Yun yun. I think the breakfast, I'm not yet finished in breakfast. Hindi totoo yan. So, at the market, so what's the better? Are you going back here or go straight ahead? There. Go straight ahead? This road? Round, turning around? There's a lechon. Now that's haram for me. I know. But we are here in the Philippines. I adapt culture here easily. You eat lechon. Oh. So mas lamis kirog na ginamos, di ba? Sus, kay ba mo rin Bisaya? Sus, kay ba mo rin Bisaya? Kinamos ba na wa? Bitaw ga vlog ko. Ay. Ga vlog ko. Usay pa nga na imong kuan. Usay pa nga na imong kuan. Diri. Pinapahirapan kami sa kalisod ay. Usay pa nga na imong kuan diri ba? Usay pa nga. Kaya to ikaw akong endorse libre ha, libre. Ah, palihog lang. Apollo Kibuloy. Mana ako ang kuan, Apollo Kibuloy. Katong wanted karon. Usay pa nga na imong kuan, ma'am. Usay pa nga nimo? Ay, mamalik mo mga kuan diri, matutuit na na diri ra sa eskwelahan mismo sa elementary. Street foods. Takbo. Timbal. Street food. Okay. Salamat. Pa-shout shout out na lang. Shout out sa naninda dere, Christine Timbal. Imong uyab di ay. Ang uyab, Oo. malayo. Di, ikaw, Yeah. ikaw kay shout out. Oh, shout out sa nagsakit. Shout out. Shout out mo diri hoy. Sige na. Bitaw palihog lang ha. Apollo Kibuloy na akong mga vlog diha. Palihog. Salamat kayo. Salamat, salamat. Sus, kay ba mo rin Bisaya? Sana all. Kinamos ba na ako? Bitaw ga vlog ko. Ga vlog ko. Kasi pa nga na imong kuan. Kasi pa nga na imong kuan. Pinapahirapan kami sa kalisod ay. Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you.